Hello! Today is January 17, 2024. Fiesta sa aming baryo. Iya, sa kanti mo? Iya, wag mga sapatos, ay! Iya. Halagang! Gaan pa sa pamilya Jason dito. Para wakay makanan. Rosin, hello! The queen is back. Bow down. Oh! Anak, go! Pak! Bayot, hala, sige. Hala, bayot. Don, yung hana ton. Tash, dito. Yawa. Bayot ka kasi. Ay, magkabayot na ang gagaw. Kuha mo gamay, open sa. Natubig diri. Nay tubig sulod mo. Para siguro. Kamay na ko ning RC good.